Pag wala na gito kasunod ang mga tibagak sa kuha, masulo na gyud ako ning burger ba. Nauna pa mo diri sa kuha. Ikaw ba, sirok jud kay ka. Pag lagi kayo pagkaon, Paps, agdaapod me. Ay sig dinalo ba? Paakon ta karon. Lami igdala oh, burger sa Jollibee. Grabe kun yung mga paninmot no. Kusog kay radar ba? Murag mga iro. Paps, murag lami gini imong gidala ba? Nya, sakto ra punas tuwa. Maayo mo kay nagbuot-buot. Ako ara ni. Siro kayo? Igabagabaan na ka. Sige ra kagkaon, pero wala ka na nambok. Saba liya toy. Ikaw nanambok ka kay sige magpangawat sa kong pagkaon. Pangatag nang udara, Paps. Bahala pud mo diha palit mo ganyang pagkaon. Di gyud ko mangatag. Ayay damulag. Gahe kayo? Ako'y bahala nitoy. Unsa man manghatag ka o mga bali ng bukog ni dira. Ayatian ninyo ayaw mo pagana damulag. Mao gani no, ug di ka gustong masakitan. Bahino na to na tanan. Bali, ginang gusok no, Paps. Dako, bigay ko mas damulag, oh. Dami jud kay yung burger bo. Sirok di kayo? Ilom diha, ginan na ba ko magbukog gahapon na. Tingin na nga, mabog ka. Di na ako nasala. Bahala mo na di gyud ko mangatag yun. Ihatag na ba? Lain sa muka ni mga tawanan ni eh. Oy nyo lang niyo. Naar man day na. Damulag, bayinon tanagtarong nga. Relax lang diha. Ayaw pag sinirok. Oh. Imuha ning isa Paps okay. Imuha man eh. Ay na, inyo na kanaan nyo na tanan kay mga suringab kay mo, mga sirok. Ay, salamat Paps. Ako ano yung bahin ha? Utro po ninyo sa kasirok ko. Sa isa rata. Masin na gani. Imuha niyo. Imuha ni Toyo. Imuha ni Kino. Tarong na. Nya. Okay ang bahin. Okay kayo. Yummy. Wow. Tanawar kong kasirok ko. Ultimo silupin, gikaon. Luod-luod ang may mataan eh. Si Piat Ragod. Anong sabay magud yung si Jikoy good? Di bug ka magpasabay. Nya. Ang master na siya mukaon. Matik na bulan. Delicioso. Mga sirok kayo. Sige ra tag kuha pagkaon. Impas yung mong upat yaron mga sirok di kay mo ha. Wa mo kabalo. Gibutangan ako ng alikampor ang burger ng kikaon ninyo. Good luck na lang sa inyo ha. Bantel ang mga siruka mo. Patag mo jud ta mo. Kabalo ko sundan gyapon ko ninyo. Kining burger nga food trip nako, but nga nako ning alikampor si arog di manglain yung mga tiyan mga tibaghaka mo. Mga sirok day mo ha. Palamanan og alikampor de. Titi gud mo ani ron. Makabalos na gyud ko sa inyo ha. Naunsa ka? Sakay kayo kung tiyan. Ay, hindi yan. Nangaunsa man yung mga bataan ni. Muna, nasuburan sa mga kasirok. Oh, ay ko yung nagsakit po ni Muntian to eh. Sakit mo na ko diyan. Nangadaot na siguro itong mga bata ato. Mauna kay mga sirok kay mo.